Nice cut! Nice cut! Go Jane! Go Jane! Out. Two. Outside. Mga ano lang. Nice ka, guy! Sana, guy. Away. Wala tayo, wala. Wala na ako eh. Wala na ako kapag Ha? wala ako kapag Nagkita. Di pa dyan ma-check na kaya nakatalikod pa dyan. Dili ni round robin ang Anong Ano naman, di ko video, ginagabi. buto na. Bagora. Kung galingar ako nagtinuting biya. Ikaw ka, guys. Matapay ikaw, guys. Yung balik ko yun, ito. Go, go, got it. Ako kayang umpire. Namunsa ka na sa BE. Nice to meet you now.
Loy, nagkuhan, Loy. Nagkubso niya. Gabi. Nay. Loy, habi na kung si Jen Therese Loy. Loy. That's the girl. Wait. Nice ka, Day. Nice ka, Day. Ano kami dito, ha? Yung Yeah. Yeah.